retired sex bomb dancer sa Itbulaga. Basi mahulog ka ha? I did to accomplish something. Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel! Ang Dudes Torta karon sabay ta. Ilagaw ta ang mga parintita from Iloilo and USA sa Talaingod sa Infinity Pool nga kanami sa view kabugnaw sa tubig. Siguradong mabugnawan ang init nga ulo. Tara, sabay ta! Dinhilang sa Dudes Torta! Tara! Kung bago pa ka mo sa akong channel, please don't forget to subscribe, like, share, and comment. And click the notification bell. Thank you very much! Okay, let's go na! Sakay na ang mga paradayan o mga lagawan. Kay mo adto na sa Talaingod magpabugnaw. Kay excited ang tanan nga makitaan ang nindot nga bukid, nindot nga view sa Talaingod. Sa Ilonggo pa manami nga rolantawon. Tulo ka sakyanan among dadon, isa ka van, isa ka Montero, isa ka Estrada, kay daw duro kami nga maadto sa Talaingod. Okay, mularga na sila. Maguna sila, maghulat lang sila sa kanto. Kung sa Ilonggo pa sa Iloilo, sa Bangga kami mahulat. Kanamihan ako mag-video sa imo. Ay, nagdatil ko! Yung ka sa black right? Ada. Kalimpudan? Basta lahat sa kamoy dyan na. Hindi 1 hour later. Naaberya ang Montero, na overheat. So ang mga karga karon balhin sa Akua dinhi sa Estrada. Ikaw, Lex. Dili diha mag-input, Lex. Dili din na kayo magkuhan kung pada sa akul pa. A few moments later. Nagabot lugid kami diri sa Ridgeview Mountain Resort. Excited ang tanan nga makasulod kag maglangoy-langoy sa swimming pool. So malista kita kung sino ang mga magsulod. So may ara dilistahan para mamanan kung pila atong mabayran. Amuni kanami ang view kung ari kita di sa babaw. Magtanaw ka view may swimming pool nga blue. Mabugnaw ina kag makita ang buntod nga daw rice terraces. Ilan manaog dito masulod dito to sa kwarto mo. Nagbayad ako mo? Nagbayad do si Jinjin noon. Utang lang kuno masugot na siya mautang. Shout out ka to sa Iloilo dali. Shout out mo to sino nobya mo to. Kaya. Away, di pa rin mo to. Mamoy. Mamoy. Ano? Miss na. Basta Manding. malam nga kanding. Dia tagi. Wow. Wow. Ay, pa-slide dyan. Ito ba? For senior daya. Alam ba parintigid dinyo permi kadang mga ayam. Kamaan gid siya nga dog lover gid ka. Masulod na kita. Hindi ako naman ha? Oo gani, apil gani. Para makaabot ang video ko sa USA. Manang daday may lumba kalangoy karon ikaw. Pwede man di mag-overnight, di kita mag-cottage man di. Kung maglakaw ta diri, pagkagwapo sa ato ang view. Mura po kita og naa sa Baguio, nasa Baguio kita. Kaya nami man sa aton nga view diri sa Ridgeview Mountain Resort.
dyan ko na ha. Ada ka gusto makuha? Kaya mapagambal na naman isang ulan. Inaano pang bilis. Overlooking man to. Ay, anday, overlooking man andang gusto siguro. So amo ni nga napili nga cottage kaya hindi to sa babaw kay magsaka-saka pa mga malam, kalisod. Pang malam lang kuno to. For 2,500. Amo ni ilang kwarto nga tag 2,500, good for 4 packs. At aircon pero marami tungod sa panahon di nga bugnaw. Daw ara ka sa Tagaytay. Amo gid. So mag-rest anay sila ay nakapoy wala sila tulog mayad sa balay. A few moments later. So magpalit kita og lettuce. Mo ni diri sa Talaingon sa may Oraya diri ta mamalit og mga gulay. Malas lang kay wala tay beetroot and yakon karon. Pila ning lettuce? Cinta ra sir, cinta kilo. 15 minutes later. Pero ti kahipos o sa Cebuano pahilom kaayo kay nagkaon pa ang mga halo. So lunchtime muna una ta mga ligo sa swimming pool nga bugnaw kaayo. Kalami sa lettuce tapos naa siya dressing nga kanang gihimo ni Dada. Na imongga, gutag mayonnaise, and this like man mablog man sila may kaya ito suno iparis or i-dressing sa lettuce. Ay gali, oy ko kaano? Para matus mo ano? Naaway pero lambing tayo. Galupado kaldero. Atik na pero ang tingog na orda ko. Ning narsina mi lettuce no. Butangan ka dressing hinimo ni Dada. Salamat Darlene Lamsin. Okay dia kita orderi kita pasayloang kung mako makailunggo kay mga ilunggo aton mga bisita. Nahadlok kay Gigi manaog sa ilalom. Or sa idalom. Manaog ka? Gusto ni Ning Narcy nga manaog sa idalom pero daw delikado sa ana basi magligid-ligid kada sa dalom Ning Narcy ha. Hindi, kayo maghawak-hawak ako, makibihila ka ikaw. Ti, masugot ka gali nga ikaw lang magligid. Daad kung maligid ka, ti duha kita eh. May taas-taas-taan. Yung tawa pala din, naghahawak lang na ano ba Gan- yung atay. Ay, ka magbujan. Pero naman ako. I need to accomplish something. Kaya na kung may barantiya, palibot. May problema, pwede mo ay katong. Kasi magligid ka di. Ay, kung maglagag ka to, pangulog ka mo sa to. Oh, ba't lang mo silang duha, oh. Ha! Sarad, no? Gahagamay atay ko kay kadalom-dalom. Pumaligid ka po, Diyos ko, Lord, ha? Hindi ko. Hindi ka. Basi ma-viral ka. Basi ma-viral ka kung magligid ka dyan ha. Ay nagaplano gid di Amerikana nga manaog dito sa dalom nga malisod. Magligid gani ikaw. Hindi mo gid i-accept ang challenge manaog. Oh, ato guys bunbun ha gadlagan ha. Ha? Ambot pila ka steps dia? Adot. Ay, G. Ay, kalakad ka.
Oo. Bunta na duyan-duyan doon. Kailan niya kuhan mo si Pastor. Ano sa pa may siya kanan. Ay, diti mo bon. Nanago. Nawala si Bunbun sa diin kita manago kay wala man dirita di nato makitaan diri oh. Dito na nagabi ko nanago sa mga kahilamunan or sa kasabutan pero wala ibunbun nakitaan. Nakulbaan ako kung diin nagadto si Bunbun. Bata ako ng ura. Dito na nanago man. Sa diin ka Bon. Bon. Din teras Bunbun. Ha? Dis Bunbun. Hoy, sa tabot mo dyan. Kabuang nanaog sa dalong, nanaog sa ubos. Di ka nag-agi, Bon. Duway, gay takong dyan kaadto mo. Bunbun! Ay, di ka nag-agi. Berarti, kabukoy nga bata. Bawal, wala gani mi gato dira sa ilalom. Nag-ano ka da, Bon? Marigos ka dun dyan? Dahil di Bon, basi may ano dyan, Bon? Basi akigan ta katag-iya dyan, Bon? Nga, hindi natin makitaan. Purya buyag lang gid kay Bonbon. Wa ta kamaan kung may malaga istar dyan nga malain nga hindi parehas ka naton. Oo. Nanti na naog man. Tapos Gigi to. Ha? Te! Yan nahadlo kay ina manaog. Manaog man si Gigi. Na-conquer naman niya fears na. Nga manaog dis dalom. Ay, nagsiniki. Gibit-bit na chinilas na. Pakin namin. Nanawag si ni Joseph nga may ara ko ng baboy nga talunon. So excited ako mutanaw ko kung unsa man ang naong sa wild nga baboy. Himo ato ta diri sa may baboy daw nga talunon. Ano ang naong sa wild nga baboy? Unggoy ha, kakabit-kabit. Ti ano plano mo duman, Bon? Hindi, itlog na nga. Itlog na naman. Nababoy nga yala so. Oy! Anak na inak pa? Dai mo magod mo. Magod mo na. Managang daw masagang. Kasalo man no. Oh, kar. Well, Meanwhile, nagapanawag ang tubig nga blue-blue. Wala ni siya chlorine niya. Tapos perti kabugnaw siya nga tubig. Kanami diri nga view kung diri kita sa babaw maglantaw. Ga-enjoy man ang mga kabataan bisag nagakurog-kurog na violet na ang lips kaparigos gihapon. So karon maligo na kita sa swimming pool. Kami duha ni Bonbon. So before kita maligo sa swimming pool dapat ligo anay kita. Nakurat ano nakibot ko sa tubig nga nag-awas ng kalit. Malamig, tugnaw ang maligos diri sa shower una maligo sa swimming pool.
Nagplano ako nga mag topless ako maligo sa swimming pool. Pero na-realize ko daw hindi man kaya. Suksukon ko na lang ang t-shirt ko. Kay nami naging magpahurong-hurong, magpahulong diya sa swimming pool nga berti ka marami. Ti dali dun kay mag-ambak na kita malukso, malumpat. Na madungan kita bon. Nagpanaw na kami, naglakaw na kay mag-jump padulong kita sa swimming pool. 1, 2, 3. Yaw! Piti katugnaw, nagkurog ang mga kaunuran. Kiara man si Ading, naglingaw pa sa tubig nga bugnaw. Jump. Okay, ito nga kinsa mani nga naglumpat. Apaw, yung mga model. Nakapurma. Mana? Ari na, mga dancers nagawas na. Ay mga malam. Ning Narcy, dali mapapicture kita sulod di dali. Di sa kalipay nga ara si Ning Narcy, si Manang Daday, kag mga tanang taga Iloilo, Jinjin, tanan bobot unyo. Nabaw nakasaot may mga malam. Manong Buning ang Manang Rina, salamat kid. Bunbon, salamat kid. Oh, nagsininaot ng mga malama. This lag is brought to you by our special sponsor from the USA. Thank you very much. Hey, Nancy. Kanami diri sa babaw magpungko-pungko kay magpahangin-hangin kag kanami isang view. Ayan, ti nag-enjoy man kaning Narcy. Ano lang ka? Manang Daday, ay, hindi ka mag-idoko-doko dyan. Di salamat kid. Salamat kid. Ya sponsor. Ya amon nga pagkaisa nga tama kadang dato-dato. Enjoy lang. Nag-enjoy ya malam. Okay, uwi ang time. Baba na kita kay mauli na kita maadto na pod or maadto kita sa isa ka nami nga tourist spot sa diya sa Talaingon. Ang Cliffs Cafe. Ay, oo, sa cafe. May kape din dito? Oo, pwede. Let's go doon, let's go. Let's go. Duro doon na panyo. Gani. Sa Tagol. Katong Tadan. Susi gali. Yehe, dagan kayong salamat Lord. Human naging kami pangaligo diri sa Ridgeview Mountain Resort. Hantod sa sunod na to nga mga video sa Bayta dinhilang sa The Store. Thank you for watching. God bless everyone. Bye-bye.